Bakang Bisayang Baki. Good morning everyone. We have another vlog na sa Nami karon sa ABS-CBN Cebu. makita ba logo? So nagunsa mi karon dire, wala mang narami nami suportaan nga usa ka talent for the singing baby boys. Talent sa Brush singing contest, singing search para sa mga Baby young boys. teens nga baby boys. Sa giingon pa singing baby boys. Kaya karon manglabang nami nga sa atbang. By the way, namin diri sa Gubiang Mandawi ABS-CBN Regional Station Cebu. Og dili ka labang. Mag-isot og labang ang mga yuyi. Amen. Dali sa manglabang sa miha. Ay concern si Jomar pagpanglabang unsa to Jomar? Ano ga kami mo adjust kana mo sa proper nga lane. Diba? So right now, padong namin sa suit. Isulti yun every moment to. Padong namin sa suit. Yung taxi nga ni suit. So makisabay mi sa taxi. So right now guys, nanata karon sa building sa station, sa ABS-CBN. At sa ang poster sa Kapamilya Mas Winner Ka. Apil na lang sa tana. Puslan man nag-vlog. O, ang outfit niya mo. Pose. O niya guys. Pag-abot naman kiri, mauho naman yung musod. Kaya mag-retouch pa man ng bayo. Tanawa. Sige, go. Try na to. Pangtano. Asa ang studio para sa itong singing baby boys na taping? Toy ko? Sige. So, nado sa luyo. Oh my God, pila kay kato na to man na. Dili raman sad siya siguro may kuan oy taw. Daghan ba sila i-tape. But anyhow, unsa gi-expect nimo for today, Jomar? This is my first time here too, so nag-expect ko og dako. Nag-expect ka unsa man? Dako ang studio. Amo ba? First time mo na rin? Yeah, first time ako diri. Nag-expect ka dako ang building? Ay di nakita na ko ani pero siya nga conjure the entire nga ko nga ni siya kadako. Ano ako nga America. Okay. Manang gid sila. So amo na nakita na mo mga higala? Human na? And we're glad we're here too. Human na? Oh my God, congrats to no ka na sa final. Oh my God. Dili tagay may chika unsa naman ngadto? Oh my God, so serious sa grand finals and now grand finals na later. Ay, diretso na diyan. Oo. Get-tape na tanan. Okay. Hindi makadaog. Kano sa siya ma-air? Kuan, by November, na siya, by Saturday na siya. So November ang pinaka-last. By the way, natay friend, natay ko yung girl nga babae. Ay, girl nga babae. Redundant, tsaka na. Natay ko yung awa, kabugnaw ba yun niya? Ayan na yung outfit. So, niya ra magpahangin sa takadali kay mamatay tadayon kumusod ni. Yung sa pahangin sa mihay. Game. Hit-hit lagi doon. Lang, shade mo pa. So, by the way, namin ko yung girl. Sige nga ni mo girl, say ko ano. Trisha. Imong Instagram. Po Instagram. Ay, wait. Trisha Hack. So anyway, sana may dili sa sud sa studio. Unsa nga studio? Singing Baby Boys. Oh my God, it's my first time. First time mo sa studio sa cover. Dili ra talo vid ko. Pressed powder way rat, pressed powder ni. Unsa ina sa pressed powder? Jomar. Press powder guys. So, namay press abot pakita yung press powder kami siya guys. So, after ino ang noun ni Jomar. E ganaon na siya pag-proper na. Ito na to si ko na siyad ko. Pakasuday ka. O na dili. Kanang ang kani siya nga studio Kapamilya Mas Winner kan sa dili. Kani na din. Naka-extra money gid dala. Gan man. Isa mo ba yung mga balloons grand finals na ba yan? Pila man imong need? Oh, may hamon. May money dito ba nga? Ay, Palitin na. asa dito ni Gawas? Biring. Yan. Naman yung mga contest ka. Kadali sa kay ako hag take ay retouch siya tabi. Kaya murag siya pa kay siya oya. Oh. CR mo din. CR. Dila is ka. Okay. Magi lang ka. Maki-o-shot sa pag guys. Dance. Mabasa mo mga ka. Yan. What? Sige sa. Yan. Okay, maki-o-shot sa Siya. Ano sila din area? Yan. Ano sila din area? Si Masa ka. Yan. Pangalan nyo? Oh, Dance. yan. Yan. Okay. Yo?
Dugan na gid mga dancer niya. Habang good luck. Ay, punta mo sa akong vlog. Pabalik ka sa sunod ay. Mo to yun. Kasi nga same group. Napsa. Napsak? Napsak? Wow. Yung lang kayo na. Kamayagin ko ikaw. Ay, kamura din doon, ha? Habig daghan. So, in fairness, mo to siya ang among gi-supportan. Karoon pa kami. Dirit na. Wala mo gi-supportan niya. Karoon pa naman na meet. So, okay na siya. Ay, lang tataw sa ako. Dili lagi sa camera tanaw. Di lagi nga to sa... So, mo na siya, guys. If na amoy chance na makasupport ng any talent, especially sa kanina industry, go ahead. Support pa more, di ba? So anyhow, so namin karon diri kilid sa studio na diri ang dancers dressing room. Basta more dancers area at contestants area mo siya mga dressing room, I guess. Di ko sure, have to confirm. Consider pa ni diri as dressing room? Consider di diri as mga dressing room? Yes. After sa dressing room dira sa Kapamilya Mas Winner ka, naa diri ang Bantay Bata 163. Ato i-check eh. First time na mamusaw diri ni Showmore. Dara. I'm not sure kung pwede diri no. Igor masita mo agi. So naay logo sa Bantay Bata, arot. Pwede ra ba diri? So ato i-check. Kay mga badlungon na mga bayot, so ato i-check diri tanan kung say naa. So basically, ang iyang building sa kilid, na siya mga gagmay nga hallway. Aran ay tuan. So, okay. Usara di ka studio day diri. So sakto day guys, usara ka studio diri. Di makabakang sigaw. Ay! Bawal kayo dito. Ay, wala, sorry. Sorry. Kuma-inform. So, amo nang nalibot ang tibok area sa studio. So, basically, usara lang studio diri ba no? Usara lang studio. Ay mo, paano kasi yung pang-chat ako sa GC. Pareho na ito sila din. Yung finals naman, di ba dapat na sila from a yun. Di ko kabaw day. Actually, di ko kabaw nga business. Gusto ko makatpon. Ayoko na. Kunong mo-support siya din mo. So karon ang gustong mahitabo sa among talent manager nga kinakando niya din. Ako. So ang gustong mahitabo sa yung talent manager kay mo-support at tanang talents, tanang young talents. Dili lagi tanaw din lagi sa. Dili sa. Ay tanaw sa screen. Mukha para matamo. Sayo sa labat. Puy-puy na kay sa kamot. Kanang sunod na magdako ka nang naay guroy-guroy lang doon. Uy, nakus-checkan niyo mo. Pareha mo gigamit ni medyo dito. Oh, From kani o from sa camera. Ay, mo ba? Oh my God, like siya na siya. Muna ako i-clickbait, no? Medyo dito and I have similarities. Nagyan naman si Dodoy Salvario, kanya sa SM. SM, oh. Ako bili ni Bash, dali sa good Bash. Story sa Ujima Kabakang Bisayang Baki. Chika rapsad siya. Naning kay siya, no? By the way guys, ang nag-open ani nga video kasi Dodoy Salvario, amo siya nagian. And I'm not sure if friend ba mo dai nilang Dodong dai. Kasi Handler ni Dodoy. Dodoy, friend rami pero iwa siya, friend lang siya. Freelance Ala Roy siya self. Anyways, dila sa tamang ambisyon naging anang kasikatan kay dili mo ready. Ang amo lang kalingawan. Okay ra mo mga 100 plus nga viewers, okay ra kay mo stay put lang mo diha. Ay, pretty kay siya do maglagot siya mo sa makapaghimo sa imong mama nga nung pretty man kay ka. Gitaro siguro. Hoy. So, buot pasabot kami, wa mi tarunga. Ayoko Wa mi tarunga saan? Everyone, Stolen mo ko din. kita. Win, nabasin na
O at least, diba? Nakita tagon sa pag-vocalize sa mga pilay o singing contest o tayo check. Hello guys, nanami diri sa audience area. Audience na may audience. Audience namin. Yan, kung tanong ko ni Jomar ganihan, nganong dili ka mapapicture nila Mar ganihan? Tubag, mas artista pa mong kunila. Ayun. Kasi mo masulti dahil. Oh no! Lagi rin mabash, ano rin dahil. Supporting. So nasa mong loyo ang mga audience. Basically guys, moro din tapok sa audience di ay. Hi. So mura na siya mga audience. Nag-expect kong nadiri ang itopikas. Oh, nasa lang ito? Ay, nalagay dito. Adali lang ta, sige. Diri man ang nai-light, so diri lang ta. Ang lights akong gapas para dito magkonsuga-suga, di ba? Bako ma-inform ba na sudan curls, tanawa curls. Namin nakitang sudan. Magbinayot sa taha. Araw nila, tagapulang araw. Arot. Ayun. Ano na lang ang kuwang. Okay ra kung di mag-Virginia. Guys, bantang kay namo ang camera. Piling artista na kay tanong. Kamo. Piling artista na kay mo. Dugay ng artista sir. Bantang kay namo ang camera, tanawa. Ang atong winner karabutaga sa brand new electric gorilla from Dance Ladies. Nakatunan, ang kanang siyang, kasi tawag kanang something nga basa-basahon sa mga host. Prompter kung katong TV. Pero kung board, murag papel lang. Digit board. O di ba natin nakatunan Sa mga baby boys, sa mga baby boys na niya. Namin sa yun nila. Kaya namantayan siya. Matod pa niya. Bago daw ang mga shoes sa mga baby boys. bagong laba. Bagong. Bagong laba. Ito, ka-importante. Shoes is importante. Shoes po. Hindi nga lagi mo audience. Lagi. Sa among giapas guys, makita sa TV. Aron. Uy, tarong ka sa mong di, uy. Kung na, B. Oh, yan sabi. So in fairness, achieve siya. So check. Check. Hi guys, nag-guest day diri ang katong ni viral nga manag-uyab na sila. Yeah. Then happens to be na Cassie friend and nila. Manuel. Friend din mo dai. Yes. So mo to siya bali mo nilang video. The kissing that's right. The vibration I don't need. Young, dumb and bro. Young, dumb bro, high school kid. Kana mo to ilang video yung nga ni viral to siya. Taga Cebu sila. Proud to be Cebuano. Then sila diri nag-guest sa day ka pamilya mas winner day ka sa ABS-CBN Cebu Regional Station. So dara sila. Ikay mo beatbox, ako mo kanta. Sige. Okay guys, after few moments naghapon ni diri audience gapon. Paparta mi gapis. Ginagaan na niya para raffle daw na Hi guys, prices. mabait ka napis na akay ko, raffle. Kapag ko nung lapis ako kay raffle. So ang next appliance daw is daw ref. So basta din kami Simba ko makadaog ni. magpasan ni Graffy naguli. Parang nagbuang. Si John mo naging pabitbit. Naging nagbuang. Dahil na ito parang nagbuang. Yeah, set up na po sila for the next set. So, ang dating no? Hot doon na mo ng set. Hindi ko gabalaka. Hello guys, nasa gihapon ta diri sa studio kay nagrampa-rampa ko kay wala lang. Kita mig mga young talents diri. Ron! Kumusta? Pagmamangko na mo. Say hi to my vlog, Ron. Hi! This is my boy or my girl? Chocolo. May siyang may Ano boy. mo na pa kumangko? Okay ra. Si... Ikaw man ako Ayun. Okay guys, tupad ko rin sa katong nag-viral nga love teams.
Kaya ang mga bitter diha, pag bitter lang mo. So unsa may mga update sa inyo ha? So, kanang Upcoming mga upcoming videos, guys. And nasa may mga upcoming shows siya. Upcoming shows. Ang ilang Ito, page gasa diha. may dili may show. Ang page ako ibutang sa comment sa below sa description. So i-visit ilang page ang sa ito. Casey and Manuel. O, ginawa mo kita sa mga videos, narangan to. Puro ra kanta, walay sayang. Para maiba naman ba? Parang hindi mo magsayo. Kaya mo guess mo ka na to Ron, di ba Ron? Ha? Mo guess ka na to? Ulo, yung may Sir Chief. Sir Chief. Ikay handler na, social, asenso na. Para epal na uyuan. Oh, supportive kay Uyuan. In short, guardian. At may Sige, babo. Lagi. I-appeal kita na. Babo, salamat. Lagi salamat sa... Oh, di ba ang saman? Kung sikat na tao, mag-collab na tag mga tao. So for now, mag-wait na lang sa ta. Kung ano na sa'yo, mahuman. Na-try na namo ang mag-audience. Na-try na namo ang mga epal lang. Na-try na sad namo makichismis sa mga sikat. O na-try na sad namo ang magpa-shout out. So unsa pa may wala to matry? Pag na-try na sa niya nga na-fall siya din. Joy na ni catch ni, oh my God. Bisag gamay ra kayo pila ka minutes i-air. Wala gyapon. Ito siya po nga, kanang konta nga, kadyo na siya i-TV. Matanaw ka sa TV, makadyo ka kaayo, di ba? We're in a real world for this industry. So, Pero nakauna-una kasi mong South mga musud ani nga industry. feel lang na ako. Kaya nga itong mga nasudlan. Shout lang. If you don't allow picture taking, wala pa na siya ni air, then please do not upload. So, if you agree with us, if you agree with this agreement, please raise your right thumb. Including the baby boys. Sige. Daghang salamat and to the top 7, good luck. Okay guys, due to legal actions and stuff, dili na ako mag-vlog sa Baby Boys ka part. Kaya delikado na makasaka. So what we're doing, nahandlo ko. So what we're doing right now is wala lang, mutanaw na enjoy na lang ang show, then kita-kits na lang later. So for now, see you later na lang guys. Babush. Unsa ka dai binibining? Binibining Astoria Station. Binibining Astoria 2017. Jiwa ka patag siyang bakit? Snake got it right, okay? Sige, mo pang-end sa akong vlog for today. Please like and subscribe. Steve. Brad, lucky to Brad, di ba? Pakis, Brad, B. Oh, yeah. Hello. Once again, this is Alfred saying, Jima ka ba kang? Isayang baki. Paano lumalaban? We go.